Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Bisaya Explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong paansiran ninyo karon. Unsay saktong ibutang dinha sa blank space? Like di ay. It sounds like a baby crying. Kung atong tan-awon ang sentence pattern sa disulpin ni P2, may subject na linking verb ug naay complement. SLVC pattern. Nianing a baby crying usa ka noun phrase. Adunay usa ka noun ang baby nga gi-modify or gi-describe sa usa ka verbal participle nga nag-function og adjective. Ang crying. Unsa nga baby? Crying, naghilak nga baby. Dili ni siya verb at usa ka verbal participle, ing form na adjective na ni-describe sa baby kay wala ni siya is diri. So crying diri is a verbal. Tungod kay di siya verb, nag-describe lang siya kung unsang klase nga baby nga naghilak usa ni ka noun phrase. Dili ni siya clause or subject of verb. Usa ra ka noun nga ni-describe sa verbal. So anong like man? Tungod kay makadalang meaning nga similar to ang like, pwede po siya gamitin as preposition. Ngan magod si P2, murang bata nga naghilak ang nadungog niya lang noise. Sakto kaayo ang meaning sa like na similar to. Sakto po kay pwede siya mahimong preposition. Hinahanglan tag preposition kung ang musunod nga word or words, noun or noun phrase. Kung preposition, mahimong sundan sa noun or noun phrase. Mao ni siya. Preposition nga sundan og noun phrase. Nga dili pwede ang option A. Although pwede siya mo function as preposition, lahi siya meaning, dili siya similar to. Performing or acting na jud, being na jud, nagpaka kung unsa siya. Ang like mura-mura ra, ang as nagpaka siya jud. I-compare ni duha. He did his job responsibly as the leader. O he did his job responsibly like the leader. Sa as the leader, siya ang leader. Nagpaka-responsable siya isip usa ka leader, being. Pero ang like the leader, mura og leader, pero dili siya leader. Mura-mura ra, like the leader. Remember, kung maingon tag it sounds, pasabot ani, mura-mura. Similar to, diba? Sounds like. Mao nga, dili ni siya masundan sa as, kay dili mo ang meaning. Partner kayo silang ni like. Pero pwede pa di-partner sa sounds, ang as if o as though. It sounds as if, it sounds as though. Pero nga nang dili man siya pwede gamiton para makomplete niya sentence. Tungod kay kaning silang duha, ang as if o as though, dili pwede sundan og noun lang or noun phrase lang. Kay mga conjunctions ni sila. Remember ang a baby crying, usa ka noun phrase. So, dili na mo ay musunod sa usa ka conjunction. Dapat subject plus verb or clause ang sumpay nila kay conjunctions ni sila. So, pwede tang maingon, it sounds as if a baby is crying. Muna to siyang verb. Butang na to helping verb is. Or it sounds as though a baby is crying. Pwede po gani ang like ani kay pwede man ang like mahimong conjunction nga ang meaning similar to gihapon. So pwede ta maingon po og it sounds like a baby is crying. So atong balikon, it sounds as a baby crying, dili mao ang meaning. It sounds like a baby crying or it sounds like a baby is crying, mao ang meaning, preposition man o conjunction ang paggamit. Kung as if or as though pwede siya sa it sounds as if a baby is crying or it sounds as though a baby is crying, sakto ang meaning pero magamit ra as conjunction kay subject o verb ang magsunod dapat sa conjunction. So, baby is crying. Baby is crying. Dili pwede ang a baby crying ra. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako kuhon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.